Isala ang gamot sa tuble, subakig binuwad nga butite, mantika o diotay nga ispalto, sigurado kabaing masimenteryo. O kundi pagyug ka mamatay, pag-on-on o tingga nga diutay, muriatic acid ang isuka, sigurado kabaing magtutiko ka. Kung maghihikog ka, ang resipi ko kopiyaha, kaysa kamatayon, diligyod ka si piyaton. Ayaw kalimot mga undok o mga inday, kung gusto na mo nga magpakamatay. Ang resipi sa paghigog, andam sa kanunay. O kundi pagyug ka matudas, pagkilaw girungbo ang nagibangas, tayo dan o gindren ang itimpla, sigurado yun ba'y pirti kang pataya. Pag-utan o bunga sa anipay, bitsinig sa yanay nga gamay, asini sa dinugdok latang, sigurado ka ba'y magtutikang kang. Kung maghihikog ka, ang resipi ko kopiyaha, kaysa kamatayon, diligyod ka si piyaton. Ayaw kalimot mga undok o mga inday, kung gusto na mong magpakamatay. Ang resipi sa paghigog, andam sa kanunay. O kundi pagyug ka matudas, pagkilaw girungbo ang nagibangas, tayo dan o ginren ang itimpla, sigurado yun ba'y pirti kang pataya. Umaring usang kumpong bayagra, sigurado yun ba'y ngamugahi ka. Warning! Smoking government is head to your dangerous. Drink moderatso. Member, RIP.